Hi guys, hi mga kaupa, madyong buntag nadyong tanan ug madyong oras sa tibuok kalibutan. April 23 na dayron guys, adlaw nga Huwebes. Diya si Precious, to padung na sila mo gawas, mapalit na kuno pagpay, madya na ija mo buntag, murag naanad na siya nga. Palang pandisal ra bitaw mi zagpay. Pero kamera mo biyahe si tatay. Mama jud mi na nagluto kay magdigamo masatay og sa judi namin magpandisal. Pero naman si tatay magpandisal rami, para andiyan na pud mi magluto. Diya kamusta naman mong tanan guys? Hanggang salamat sa mga nananaw sa among vlog des gahapon di ay di sang adlaw. Basta lang kadtong salamat sa nagpadadyan o subaybay sa mga videos labi na sa katong dahin ng comments nga mananaw lagi ko sila pero di ko nung take comments. Dahan kadtong salamat sa tanan. Kung dahan salamat sa atong labang makagagahom kay Nia. Yata yung patanin sa laing adlaw o laing pagsikay-sikay sa kinabuhi kay nakamata patanga maadyo atong pagmata. Handa mo great day ko og happy birthday sa ang one and only sister kay maman lagi usara man lagi ka sister og isa ka brother. Bitaw happy birthday sa ang nag-inusarang manghod. Nag-inusara po na sampitanan og muna nas kalisod og napog ko'y mga gustong ipahungaw sa kinabuhi madyan yung pahungawan. Kami igsuon na guys, lahi mi kay narami nay panahon nga magkabikilay mi sa istorya o kanang lalis bitaw pero medyo ingag mahimong away maura jud gihapon to nagkalalis ra pero ara mauli ra do jud mi kasuway nga nagbungahay mi nga maabutan og inagkaugma og sa among mga istorya nga kuan labi na sa ipod nga naman dyan ang kinabuhi naman dyan panahon nga di magkasinabot pero di mi ingag maabot og pilang semana, pilang buwan, pilang tuig nga manggibungaw. Nga na. Tulo ra man lagi pud mi kay igsuon mang kinahanglan nga di jud pud manggiaway. Adzawa man pud mi katigadunan nga awajan, wa pud mi juta nga ilugan. mo man din ako ni kasagaran sa mga managsuon manggiaway tungod sa katigadunan sa ginikanan. Madyo ra pag wa mi katigadunan aron wa mi ilugan, wa mi awajan ingana. Happy birthday di ay natmatangatagaan pagkagdaghang birthday mabot sa imong kinabuhi. Matuman imong mga pangandoy labi na sa imong anak. Nga nag-inusar ang anak rapod. Kay ba man ko nga daghan na kay mga pangandoy mga matuman pero kay ba ko nga napapud kay mga pangandoy ang gustong matuman. Bubuan pagkagdaghang grasya sa atong labang makagagahom, giyahan kanunay protektahan labi na sa kanunay pagbiyahe nga ladyo po ng biyaheon Garcia to Cortez kanang imong paglakaw nga kanunay magmotor madyan ay doble amping kanunay o magampo kanunay nga protektahan sa imong agianan. Sa pabay ahang ubang kuan nimo wish basta tanan nga tinguha nimo sa imong kasing-kasing hinatpanta nga matuman og ihatag sa labang makagagahom nimo. Maura to dahan kadtong salamat sa pagmahal namo labi na og nakoy mga problema. Labi na ako mga problema og labi na para jud sa bata. One call away ra jud di na siya di dyan na nimo sa sampitan o balik-balik usara dyang ingon nagagatong salamat miya yung sorry pod nga ikaw mayang kanunay bunganan isuryahanan og na mga kahiubos kay baw man ko nga maminaw pud ka mao nang ganahan po ko musulti bitaw daghan salamat daghan pang grasyang moabot nimo kay baw ko nga di pud ka mapasagaron o stay healthy, stay happy kanunay o stay blessed kanunay. Mara man na itong mga pangandoy kanunay peace kay ang panglawas. Huwag mara to di arami kanunay dari nagmahal o nagantos pud sa kamingaw kay lagdo man nagita bintaha man tatong narata sa buhol kay bisag unsa ka lagdo pwede ra man nimo biyaheon og isang adlaw magkatapok-tapok ra man ta pero maluoy ra jud gihapon ang Ginoo magkatapok-tapok ra lagi gihapon tapuhon.
Patay itong isa ka manghod nga wa pa man nagplano og kanus amo uli. Diya, di man pud musuroy dari. Bawo di man pud sila ganahan kaadyo musuroy dari kay ladyo man. Diya pamiliti lagi pud. Diya, mara to atong mga pangandoy pud nga atong ginikanan tagaan pag taas na kinabuhi kay aron makauban pa nato sila dugay. Kaya napa po tayo mga pangandoy nila nga wa pa po nato mahatag nila kaya saan taman nga hanggatong kinabuhi igo-igo raman po. Pero kahibaw ko nga na po tayo nahatag nila nga di na dyan yung pareho sa una nga wa dyan ta nakapalipay nila. Mara to anda triple hapon na imong kay strong ma'am kay ikaw ra ba jay nanay tatay sa imong anak kay ikaw ra may nadiha imong bana to mas ladyo mo nang bawas-bawasin na imong pagkahilakon nang triple ha imong pagka-strong nga inahan kay arong di ka kaadyo mag-uaw na imong daghan kay kahibaw ko nga di lalim ning magpadako kag anak nga wa dihang imong paris. Pero sayad mo pud ang Ginoo nga okay ra pud ka kay kaya ra pud nimo dako na pud imong anak pwede na nimo sabuton makasabot na kaadyo bright ug talented pagajud. Maro pa na hang ampo hang wish kanunay nga unta makahuman si Kiya sa iyang mga pagandoy kay ano nag-abot pohon sa ilan ng panahon nga di siya luoy o di sa madagdaog kay na si Jay ika barog sa iyang hugalingan na si Jay mahimo sa iyang kaugalingan nga di siya madagdaog kay gusto na ba puning bata nga mag-inusara ra nahiara dyan ng nadjad pa igsuon ba pero ang saan taman umara dyan pa pagbuhat at ang kahitasaad malaman ato laman silang giyahan ug madyo nga magtubo sila nga mahadlokon sa Dios o magtubo pud sila nga maminaw sa ginikanan ug sa mga katigwangan arong magmalampuson sila mara din itong pangandoy makahaman laman sila sa ilang gusto sa ilang kinabuhi malipay na tadana nga makabarog na sila sa ilang ugaling na sila ra nga way mo daog nila. Mara to daghan pod salamat kanunay sa imong pagmahal lamon. Mamahaw na remi guys ta black coffee, pandesal, kamatis, si Precious, itlog ug cheese. Nak, happy to you tita. Happy birthday naman hujop naman way kandila. Happy birthday to you tita dali. Sing, tita May. Sing. Happy birthday to you. Ajo hagpakpak. Hali, sing po di ka. Ay, saan ni? Happy birthday to you. Mahawtan ninyo guys. Kaning black coffee para sa punispan aron mawawa pod ag kuan cholesterol. Mawawa pod ag cholesterol. A few moments later. Alauna medya na day sa udto guys. Haman na ba magpaniudto diha? Ang kami haman na magpaniudto. Ganun pa nito kay nagluto ni kuan kanang ay manok di ba tanang tanang kay si Precious ang makahigo pag sa bahay ko. Ay madungod to. Agkuko agduanan sa mga naman sa mong tudlo di na sana makuha hala. Tutlon din imong tudlo. Kana? Pato ka. Grabing inita. Murag mi dari ubin nga murag diluto nga pan. Pero sa ginalaman mo sa kay mawala ginilang giingan nga og tiguan pod mo reklamo pod kay uwan og tinit pod mo reklamo pod kay init kasama mo tay mahimo kay mama dinet ng panahon. Grabe init ako. Nari iniingan guys nga agha ko ng sister wa kuno nila nakit-ingan na apil sa vlog. Murag naman siguro sa dyan na apil sa mga kuan guys, mga previous ng mga vlog sa mga daan nga videos. Katong magsigig pananaw diha, katong nagsubaybay dyan kaya ba kung makakita sila na anak, siyempre dapat ako sa Manila nagpermi og dapo ko sa Bohol lipod si Jana kanunay sa family house kay naman lipod si Jay pamilya tama sa nagpudyo sa lugar sa Jangbana nagtatapok-tapok lang yung sahay o uli si Jana na may okasyon
Daog ka nang wapay klase ag makawali sila sa tiya mo nang wa may kaadyo nagkakuan. Murag na si Jan atin sa among vlog basta na amin dito katulamang pagbinjag ni Precious na aman to si Jacket. Si naman ko yung nag-asikaso sa dekorasyon. Di man jud ma-apil kanunay kay gako naglain mo po ko gaho diba sa ko permis la jo. Unja usahay ko do makauli ko dito katong last 2021 yung uli ko sa Bohol na nagbaho ko. Mo nang yes, dapat nagatiman sa isang anak na nag-eskwela mo nang hindi ka dyan magkaaban. Gawas sa dog mauli ko sa pamilya sa ito pag sa nagpudyo, murag maapil ka nung na yun. Mara man lagi pa yung mga ikakita o naipanahon na makauli si dyan nga na ikakapit-kapit mo. Maunang DJ Permi nga maapil si dyan sa vlog, maapil na dyan na o magkatapok-tapok ni kay. Nga naman dyan ng nanay pamilya, di naman dyan kanunay mag-uban-uban. Gawas siguro o di pa pamilyado dya uli nga napod may permi siguro makaaban nasa taman nga napi anak ka nag-eskwela nasa lugar sa ijang ba naman sila nagpudyo karon na naman po sila ibahin noon dito sa Cortes pero di pa po sila dito nag-permi kay mamalagi nga ijang anak nag-eskwela na Mas Garcia na simpo nag-permi na sila dito mamalihin na sila kaya naman guniingan kung sila kita sa iso na sang vlog saan nagipod pagkakita nga ramang po ko sa ladyo, makauli po ko sa Bohol dato'y time nga niuli ko sa Bohol katong Papas Precious na narbaho man ko magkatapok na sa may panagsa makalugar o makauli po si Jay nga na nakaroon sila nanay sigo ba naas sa vlog ni nanay basta naas na dito sa uban sila dito sa Cortes o ka labi na karoon kay bakasyon tagal birthday ni Jaron tapos dito napahinangad po kay bakasyon man tapos kaya dito lang bay sa Cortes. Ingani dyan siguro ning kinabuhi guys o mga minjo na magkabuag sana tagsa-tagsa na lamang makatapok-tapok kay maabot na dyan siguro ng panahon nga ingana depende na lang dyan siguro og sako pa kasi mong ginikanan nandiyan na po ka mag-permis mong ginikanan mo na magkauban gihapon mo ngani kay ako bisag dihas ako palaman dahil so pa ko'y anak lain-lain ra magalipo ko gahom na trabaho nga na adyo ko inyo nagpermi sa amo kapermi lang ako sa amo pod paragsa di paningag kanunay kay kanunay lisod pas kinabuhi kinahanam man jud ta mangita kay labi na imong ginikanan pod nga wa pa maadjong pangita nga na. A few moments later. Bis-bis na pod bis among isa ka hektaryang garden. Susog bata gabasa-basa. Ano maligo na. Libre na dyan po migutan. Ato ilapti. Gisahan na ni aw sud ana pwede pag sabon laudyon sud ana gihapon. Mag-una po ni nga mga alugbati guys. Mag-una po. Gabi ni siya kay liso jud ni siya katong sa una. Daghang kalipay natabunan intawon sa alugbati wala mo dako naunga na. Aragamang passion fruit Ginoo ko magila manantag baka bunga pa ni. Dili mo di mahinangan sa mga kamot sa mga halagtunan. Di pang gusi-gusi nagalig tabako. Okay na natay. Ang kata dyan. Passion fruit ko na ba ni color? Puwa. Ayun ilapti. Ito pagkagaram ato ba? Manadremig pangbubo sa among mga tanom guys mga tanom more po nagana pero makatabang na puto namo oy taba pag pitsay nga duha ra ka puno og imong paliton tag 30 unya madyo na atong tinanom kay presko pa ja wa pagajay halong chemical pag chemical ladto katuro mga iring ug mga iro bitaw way kuan ba way spray kay natural raman atong tinanom ja di na maagig merkado. Pag lang mo to kadaghan-daghan na dyan pwede makautan na to labi na itong napo sa mga tubangan dyan hapon na guys mga hapit na mo alas 6 pero mapapoy paglandong pero taas pag adlaw pero di na kadyo init kuan bubog na po siya pero oras 4 grabe pa dyan init guys grabe lain na lagi panahon doon
mura magi-practice na tagsugbas kuan kados imperno bitaw. Nabito ko nakita sa mga post bitaw sa Facebook nga grabe naman ang initan ni mura magi-practice na tagsugba. Bitaw hugot pag-ampon lang tanan ni pangaliya guys nga maokey na gatong panghitabo sa atong kalibutan karon. Diya iiway sa tas mga ilang giingan nga mga El Nino kuno, diyan ako nupoy kusog nga bagyo. Dapat maingan nga bigwan ko no simba ko laman yung taon adto sa taon pagkarong panahon na kay gagmay pa atong mga anak pa sila nabuong sa kalibutan. Mga karong panahon na guys kinahanglan jud nga kanunay jud ta mag-ampo og hugot. Di jud kay palabihan na natag atong mga kahilayan o kalipay-kalipay. Kinahanglan jud nga mag-ampo jud ta kay bisag di na laman para nato kay mga tiguang naman ta bisag para na laman sa atong mga anak nga makakuan saan tapod sila mabuong sa pudanta sila sa kalibutan. Daghan ka dun salamat sa among mga viewers labi na sa mga top commenters diha nga nagihapon na gihapon mo nga di gihapon mo mapulan bisag ingani ra ni hangnaw pero matud pa nila puulman pero namang gihapon maingan nga padayon sa pag-upload ko kay nananaw ra kuno pud sila. Daghan ka dun salamat ninyo. Hana lang mangyampo ninyong tanan nga namo sa kabaskog sa panglawas sa kanunay o makasurvive apunta sa atong panahon nga ngaron. Mano mo din itong pangandoy nga baskog ta perme, dyan ako survive ta bisan pa man karon og nagkalisod. Di man jud nga sa atong kahimtang karon na pa man jay arang luoja pa dyan nato mo nang thankful and grateful lang manggihapon ta kay bisan pa man sa kalisod nakakaon manggihapon ta kabayad gyapos mga bayranon. Pasalamat po kog daka nga naapoy ning abaga namo kay kani maka short lagi ta. Nanap pud tay anak lisod ning yata sa ingani nga lugar sa igo-igo ra gatang kita. Mag-aala lagi ko kanang nay ang mga gamito na precious may hapit na mahurot kay labi nagwala poy kapalit kay unahan lagi konsumo pero thankful and grateful gihapon kay mo provide jud gihapon Ginoo na jud gihapon paagi nga makapalit ra jud gihapon kabayad sa mga bayranan. Kami nang ingarong pizza hapit 2020 majanet yung bayad na mos mga tubig mga kuryente nga sabay pud sa kinahanglan ni precious nga mahurot na. Manigingan karon nga og na jud tay chance og na tay opportunity nga naatay kapangitaan ato na lang mo jud nang i-grab kay maduna laman maka tigum-tigum pud ta arong di pud maabot ang panahon nga labi na karon nga wa pay klaro ang balita sa panghitabo sa Middle East. Mano magkinahanglan jud tag pundo gansay mga importanteng pundohonon jud mano og mahimo laman jud mangita jud paagi nga naji ka paninguhaan. Kay lisod na rong panahon na kadyo tanan-tanan na nagalisod. Diya guys, unsa pa ba toy sunod na day ko mangbasa og comments guys ay hasang ipaglista ang mga comments ninyo kay malisod lagi ni isa na laman tay cellphone. Okay. Karong kuan pud hagtarong tong mga ning comments ba parte sa mga vlog des ning agi. Daghang kadtong salamat inyong tanan, doble amting tang tanan og God bless us all always and peace be with you all always. Buyers.